pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Wa magkasabot si Mary siyang gibati kay nakalitan siya nga nakita og ikatubang si Yusuf. Gikan sa airport milahon si Yusuf sa komunidad. Sama kaniadto nakigduwa si Yusuf sa mga kabataan ug si Mary nahimuot kinagtanaw. Nagsulti ang duha ug nabati ni Mary ang tanang giasoy ni Yusuf bahin sa nahitabo sa Amerika. Miawan og kusog ug namalik silang duha sa komunidad. Nagpabilin si Yusuf ug si Mary mibalik silang community. Unya nanawag si Flash ni Rahim, nagpahibaw nga pagkaugma niya na mubalik na siya sa Cebu. Tuod man niya ng pagkabuntag nanawag si Flash ni Sandro, nagpahibaw nga nagpaabot siya sa opisina kay mubalik na og trabaho. Magkari, iksuon, niya ang laing sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Hello. Good morning, sir. Napaka sa inyo, sir. Dala ko sa opisina, sir. Mao ba, Flash? Yes, sir. Mubalag ko trabaho karong adlaw. Padaw na ko na, Flash. Palihog, pabuta ko. Bye, sir. Bye, Flash. Tuwa na di siya sa opisina. Hilingon ako ang kumangbutan. Kung may na-misplace, nagpasabot nga may miuting kay. O nagpasabot nga kung mo ilang gidudahan nga mo itraitor. Hilingon jud na ko ang tanan. Kinalang dili ko magpadas kong gibate. Kay nahibawan ko na kung unsa si Flash. Paningkamutan ko gyud nga way kausaban ng akong mga lihok ug sinultihan kung magkatubang kami.
Kinahanglan nga wagi kausaban. Tungod kay wa magkalagyo ang among IQ aning tawana. Ha ito sabog sa labutan si Flas. Wala tandog sa mga butang. Nagihapon sila na imutangan. Sa ato pa, namintinar gihapon ang akong sitwasyon. Maog gihapon ang napagtuo. Maog gihapon ang ilang pagsalig na ako. Wa gihapon kausaban. Good morning. Sister Mary. Good morning. Hain, tuwa sa dagat si Yusuf. Kauban ang mga kabataan. Maligo kuno to sila sa dagat. Sayo kaayong nagmata si Yusuf, nagandam og ilang mabawon. Ang buot ninyong ipasabot, dini matuog si Yusuf. Dini matuog sa komunidad. Mao pa? Good morning. Miguel? Nakita na ko nga may abot ka, Sir Sandro. Nag-una ni mo si Flash. Oh, Unsay resulta sa atong gipangtaod sa iyang bahay. O ang gitaod ato sa iyang sakinan, sir. buta rin kong nahibaw nga mubalik na sa trabaho niya. Manawag siya na ako dito pagkusbahay. Ug naabot na siya dinis kampo. Wa ni mo masuway ang mga gadget, sir. Nagamit ako ganiha pagpaingon ako din. Pero dire na siya sa kampo. So far, okay kayo ang pagtaon. Good morning, Major. Morning. Sir, morning. Morning, Major. Sige, dyan ako sa opisina, Nial. Bahay, sir. Doon sa ko. Mura magkugnaungan. Mura bag mausab tingaling akong linihukan kung ikatubang ko na siya. Muhapito na ko sa siyara. Pas! Doon na lang ta! Gug na ko ninyo! Dagan! Dagan pa! Pas! Oh, nakakita ko. Naglumbaan na silang dagan pa ingon din Kimingaw na kining tawhana. Grabing nakaduwa-duwa sa mga bata. Oo da, tuan na. Iyan ang gisungay ang usa. Tanawin ko sa samin akong naong.
Gano'n ka niya eh. Mura magbakikawan ko nga makikatubang ni Flas. Mura magkugi orasyonan buong pas mga tiguang. Mura kong namuhipoy. Sa makipasabutan eh. Magawas ako din sa CR. Sa Sandro? Flas! Bisigay mo mga mata, Flas. Sir? Dito ko lang mabakasyon sa Sikihor na takda na kapagkaungo. Binuang na, Sir Roy. Lumay no, Sir. Nagapatog lumay dito. Tagal nga ka, Sir. Aron maminyo ka na. Aron kay kaon makinasan. Welcome back, Flas. Ay, Welcome back. Kung naibaw ka palang kung unsay tinuri kong gibati karon nga mibalik ka nagtrabaho. Lipay kay ko, Flas. Nga niya ka na. Kay nihibaw kagyod, ikaw ang labi na kong paborito. Ikaw ang labing suod kay nako sa trabahoan man o bisan asa sa atong trabaho. Sa guwatas ng trabaho. ay, salamat kayo, Sir Sandro. Bisan ako. Nga dito ko bakasyon, permi ko maghuna-huna sa trabaho. O libaw sa tanan, permi kong maghuna-huna ni mo. Mau ba? Oh, kuan. Kay maayo kung magminyo lang tang duha, Flas. Sama, Sir Roy. Iwan na kayo, Sir Roy. Wato tagas sa sina, Flas. Sige, Sir. Sige, Sir. Sunod na ko ni mo. Sige. Ayaw kikaisin ako. Huwag na isip kalimutan. Huwag na isip magtunay ako bisan kamay. Sorry ka kay sir. Pasinuan niyo kong daan sa ako niyang buhaton ni mo. Flas? Nganong may balik ka, sir? Oh, nahibili na akong cellphone, ibabaw sa lababo. Ipalihog ko, Flas, na sa mga tubangan. Yes, sir. Sir. Salamat. Hila ka? Kalit lang kong nahinundog sa asawa, sir. Sorry, sir. Diligid kalikayan, Flas. Makalit lang nagsantop sa tungon-huna ang kamingaw. Magsagol ang kamingaw o ang guilty. Ang guilty nga minumduman tas mga higayon kaniadto nga masingkahan na to. Mapasakitan na tog sulti. Mahinumduman na to nga nag-away ta sa atong asawa. Tapos sa tanan mahinumduman na to nga maghilak nga atong asawa. Unsa na ka kung patay na siya?
Sama si mong asawa nga namatay kay gipatay. Sir, Wa nga ginako sa. Murag yung kong nakaagi og minyo sa. Mas kong tunay asawa sa. Ano na ko eh. Sunod yan ako. sige, sir. Gituyo na ko nga kalitunog ang limutan. Huwag nakalitan doon siya. Isigang yung mga mata nga nagkakita na ko. Apan nagilak siya. Kung siya'y ipasabot siyang paghilak. Magbantay ko. Kay mayo siyang muda o pasangil. Mayo kayong muda o pagkaruning nun. Basin ug ako mo'y malupig aning tawara. Dili ko siya dali-dalihon. Mamasin ko nga may makuha akong lawom nga kasayuran kung kinsay iyang mga kauban. Wa pa gid ay tingali ka matagbaw. Gahapon ka pa nga nagsigig aninaw sa palibot. Lahi gyud ang atong Pilipinas. Doon na sa mga talan-awon dito nga maingon-ingon ani pero lahi gyud ang ato kay para nako. Doon ay laing-laing emosyon nga imong bation. Sama din sa sakripisyohan yung komunidad. Way mga daotan nga nasagol. Way kawatan. Way may labtanon. Way tulisan. Way nagpakabuhi sa trabaho nga iligan. Ang tanang tao din nang hinabuhi agad sa husto ug tarong nga panginabuhi. Ang dinhi nagbinati ay ang tanan. Kung doon na may panagbingkil, mauli lang dayon. Kay naghari ang iligsuunay. Naasab ang paghinatagay. Labaw sa tanan ang pagtinabangay. Dili sa mawa ang pagpaubos o pagpailo. Sa lakton, kung ingon lang untaan ang matagdapit nga gitawag og hinikalimtan og inayran, bisan pa sa kabos o kalisod, malipayon. Mao kini akong gianinaw. Ug bisan kanus dili gid ako matagbaw ni ini sa pag-aninaw sister mo. Mao kini dapita ang gusto ni Allah nga mauntay angay makita sa tanan ug may tabo sa tanan niyang mga anak. Oh. Gitanaw man nimo ang imong relo. Mulakaw ka na? Mo paulion ako sa amo. Wa pa may bawas ko Rahim nga ni anak ko. Ibalik na ko. Mananghidon ako nila unya. Mulawas lang ko pa uli. Mubalik ka pa din, Kanusa ka mubalik din, Dili pa ko kasulti kung kanus pero bubalik ko din sige. Mananghid pa ko nila. Klaro pa sa iyong naong ang kahugno sa naitabo niya dito sa Amerika. Pirmi mo ko ba ang iyang naong? Kaluigid niya mo, Diyos. Sister Moon? Gusto lang ako nga may baw ka. Nalipay kayo ko na nakakita ni mo. Sige. Yusuf. Natawran ka malagi nga misunod ako. Nasayan ko sa mga istorya-storya, sir.
Oh, gikuha man mo yung pistola, Flash. Taod-taod na sab nga wa ko na magamit, sir. Ganahan di ko magamit na akong kargada. Karong adlaw sa Sandro. Isipin, kaya mong gawin. Isa-isang hakbang lamang at ika'y Sila lang duha si Flash ug Sandro sa opisina. Unsa magkaidaganan ni Sandro nga napiki naman siya. Unsay nagpaabot nila ni Mary ug Yusuf. Magkare, iksuon, nunti palihog ang uban pa mga sumpay nining lahitang sugilanon. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algina Bakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Sesson, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.